Zero casualty ang gitinguha sa Cebu Provincial Government ug sa Cebu City LGU sa pag-iguon niya sa Bagyong Tino. Busa higpit ang pagpangandam. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gi-fully activate na sa Kapitolyo ang Emergency Operations Center gikan sa probinsya ngadto sa mga lungsod o sa mga component cities nga maghatag og direksyon sa mga responders o sa incident management team. Ang fully activation subay sa pagbutang sa tibok lalawigan Sugbo sa red alert status. Gipaningkamutan sa probinsya nga luwas ang tanan sa pag-igo sa katalagman. Lakip sa gitutukan sa Kapitolyo ang kahimtang sa mga nagpuyo sa 10 cities sa amihanang Sugbo nga dali ra luparon sa kusog nga hangin sa bagyo. Kani siyang red alert is also instructing the LGUs to conduct preemptive evacuation. Ang mga islets usab ang hingpit nga gibantayan, lakip ang Bantayan Island o Camotes Islands. Pipila ka mga lungsod sa Camotes Island ang nakasinati og kusog nga paghapak sa hangin ug pag-uwan. Samtang giandam na sa provincial government ang mga batakang panginhanglan sa mga tao, apil na ang mga pagkaon nga gipang repack sa Capitol officials ug mga personnel. Gipasalig ni Governor Pamela Baricuatro nga tutukan ang tanan nga mga tao sa panahon sa pagpanginahanglan. Please know nga di mo na mo pasagdan. We understand your fears after the quake and aftershocks. Lisod pero andam ta. We will protect life and ensure your safety. Samtang giandam na usab sa Dakbayan Sugbo ang mga evacuation center sa kabaranggayan, ilabi na sa mga flood ug landslide prone area. Mukapin sa 30 kabukirang barangay ang gibantayan samtang dili mo minus 15 sa coastal barangay. Ang mga barangay gymnasium ug ang Cebu City Sports Center ang temporaryong kapasilungan sa mga tao. Giawhag ni Mayor Archival ang mga tao nga ana nagpuyo sa peligrong dapit nga muhikling na. Apan kung magmagahi, posibleng ibatuman ang forced evacuation sa mga tao. Ang atong city government is ready. No, in fact, 2 days na tang ng meeting regarding aning pag-abot sa typhoon. Gipaubos na sa red alert ang Dakbayan Sugbo, diin naka-standby na ang tanang mga disaster personnel, apil na ang mga kahimanan ug ang mga pagkaon. Ang atong mga heavy equipment na nasa kabukiran, no? Naa sa Budlaan, naa dito sa Pamutan, naa dito sa Guba, naa dito sa Siraw. So every time na ay mga eventualities, say landslide, automatic na silang mag-spread. Samtang nangandam usab ang Cebu City Police sa pagresponde o galing adunay mga nagkinahanglan nga ilahang tabangan. Nanata naka-standby na diri, continuous ang atong heightened alert, ato ang mga personnel nga gideploy na ana diri sa ato ang kampo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.